Sa kaaw. Lipay kay ko gahapon. Usa mo karon nga nakita kita sa personal. Unya imo lang ko kubidyahan nga. Tungod kay maunay tinuod. Wa gid ko makakupot og cellphone kagahapon. Ang akong manghod mo ay nagunit sa akong cellphone. Nilakaw ko kagahapon og nahibili ng akong cellphone. Kun mao ka na. Si Karen ang nagtubag-tubag nimo sa text. Dili to ako. Ang ako tong manghod. Di kalingawan ka. Pag uli na ko sa bahay kagahapon, nagsigi ko likod sa akong cellphone. Abi na akong nag-games ra. Nanghilabot ko di ay sa akong mga messages. Makita lang ganing babayahan ang akong buhaton. Kasabot ka ba ng feeling gani nga mabaho ka? Oh. Nag-expect ko nga kita na. Lisa, maluwi ka na ako. Ayaw lang bagwi maluwi taon ka. At ulit pa dahil nga uyab ta, maluwi taon ka. Pasalig ko ni mo. Dili kay ko pasakitan. Ihatag ko ni mo tanang pagmahal o pagpangka. Ayaw lang tato bagwi maluwi ka. Agay-ate, sakita. Uy, namusi man ka. Ipahamak ko ni mo, ha? Nagbuot-buot kag reply sa mga text ni Eric na ako? Ay mo pa kunuhay siyang gisugot? Ang angbi. Kanahan mo ko kaya Eric para nimo. Oh, buotan man. Hindi lang kaayo maayog dagway si Kuya Eric, pero dili mo gud basehan ang dagway sa tao. Ang batasan man, di ba? Hello? Bilo kag korek ka. Gipahamag ko ni mo. Perting hilak ni Eric nga akong gisultihan nga ikaw mo iyang gika-text. Og dili tinuod nga ako mo inisugot niya sa text. Nihilak siya, ti? Mulang? Og saan ni mong tanan? Nakasa kang Eric. Og mas labaw kang nakasa na ako tungod kay imo ko gipahamak. Nagkauyab di oras tungod sa imo kabuang. Kinaluoy na lang ginang ako nga wala ko mabakwi. Kay pwerte namang hilak. Oh. Si kinsa may text, ati? Si Kuya Eric? Hi. Abi na kung di ka naman ito nga, ha? Grabe ka. Maduhan ako ka oras, pinaabot ni mo. Ay, sorry, good friend, ha? Nawahaw jud sa akong una nga may sabot man dahi ta karon. Maayo kay ni order ka na lang ang pagkaon. May kauban ka? Oh, yes. Akong BFF sa province, si Carlo. Nana siya ay. Hi! Sige na bang yung gingon na dito? Likod ba? Liz, siya si Carlo. Akong giingon ni mong BFF na ako. Carlo, ang akong friend din sa city, si Lisa. Single. Uy, single sa dito. Parison din Maubit daw. Nag-blind date mo ito, ha? Kaya gusto kong magkasinapot sad mo, Carlo, Lisa. Salamat sa inyong paghatod, ha? No worries. Mayo rasod nga amo kon hatod. Nakatultol lagi ko sa inyo. Di na ako maglisod sa pagpamisita. Sige, malauli ko, ha? Ug salamat sa inyong paghatod. Amping, ha? Salamat. Tagabihan lagi ka. Ay! Eric! Gusto ka? Mangalit mo lang ka, uy. Kuyawan ako ni mo, uy. Abi ko bagsikin sa kalik mo ni Biko. Sorry. Napaguyawan di ka. Nagabihan ka. Kagadihan ko nagpaabot ni mo. Sige og text ni mo niya. Huwag ka reply bisag kausan lang. Tabang ko! Makasaligan! Ang marumangon! Kasama kanya ito mo! Kinuha ko. Ayaw itugot na may daw mahita mo ni Mama. Ada pala bisip mong kaguol.
Niya sa ospital si mama nimo. Giyatiman na siya sa mga doktor. Ako na ang manghod si Karen. Siya rabi ato usa sa bahay. Kaya ako to siya gibilin. Unsa may gusto nimo nga akong buhaton? Mahimo bang maato kauna sa amo? Siya rabi atong usa to sa bahay o gabi na baya kayo. Labing siguro nahadlok na to. Hadlukan na ba kaayo to? Sige. Ako kaon sa bahay si Linlin. Ako manghod. Ako siya na doon sa inyo. Aron ikaw pa niya sa bahay. Unya ikaw din Okay ra ko. Ipalihog lang una ko sa akong manghod ha. Sige. Kung doon problema, panawag din ha. Mabalik ako din Sige. Salamat ha. Ay, pasalamat. Kalipay ko magkatabang nimo. Love you. Ato na ko. Buutan kaayo si Eric. Maayo na lang gani nga naas siya sa dihang giatake ni si mama. Ug may nakatabang na mo sa pagdani mama din sa ospital. Kay kuno pa, ambot na lang yun. Isam ka ning nag-text? Oh, si Carlo? Nganong hiya ka? Dali ko ni Anhi pag-reply nimo nga imong gida ang imong mama di sa ospital. Wa na lang unta ka mo, ani. No-worried ko nimo. Kumusta ang imong mama? Ikaw, kumusta mo ka? Okay ra ko. Ayok ka balaka. O nagpaawat pa ko sa doktor nga nag-atiman ni mama. Kuno sa na resulta. Nakasabot ko sa imong gibati. Tuod, tingali gigutom na ka. Tubig. Lagi na lang kag tubig. Kadit ha. Magpalito na ko. Di ko magdugay. Oh God. Anong di ang kani siya? Usaon naman lang kung mabalik na si Eric kung mag-abot sila. Usaon naman lang. Si Eric, siya ning nag-text. Dili di ay magpabiya si Karen. Ug ang iyang manghod kay nahadlo kay gabiin ako no. Ako siyang replyan. Nadili lang una biya ng mga bata. Nga nung gididaan ko di mo, nga muana sa inyo. Igot na tingali ang imong nahimo. Stable naman si mama. Ug niya na siya sa amo. Dili ko gusto mag-abot mo si Eric. Nga akong uyab. Naibaw na ko sa rason kung ano nagkauyab mo. Napugos ka lang. Ug nasayod ko. Nga bugat-sab ko sa imong dugan. I feel it. Carlo? Sa mubong higayon nga nagkaila ta. Nga nagkauban ta. May pagbatik na ko nimo. We're meant to be. Managsama mo si Eric, mga buutan. Ug wag mo biya na ako sa panahon nagipit ko. Pero dili ko makako sa pagpasakit ni Eric. Nasayod ko doon sa kunya kalahap. Laban mo siya. Oh. Prangkahin na lang siya. Pero wala ka gusto niya. Prangkahin siya. Ug kung mas bugat ko para nimo, kita na lang. Please, Liza. Dili ko sabi ko pasakitan. Dili di ka pasaktan. Please lang, Carlo. Ayaw kong i-confuse. Naluoy ko ni mo. Naluoy sa ko ni Eric. Dili ko gusto makasako niya doha. O kung kita manggani kita gana sa usag-usa, bugtong panahon lang ang nasayod. I'm sorry. Masabay ako buhaton, ma. Nak, naaragid nimo ang pagdesisyon kung kinsakit kanilang duha ang bugat alang nimo. Dili ko gusto nga tuhugon mo silang duha. Dili sad ko gusto nga moabot ang higayon nga magkaabot na gid sila dinhi sa bay. Dili ko gusto og samok. Ma, Kung si Eric. Likayan mo na si Carlo. Ug dili ka na makikita niya. Ug kung si Carlo. Buwagan gid mo si Eric. mas bugat alang ka nako si Carlo. Si Eric usab. Dili sigid sa lisod mahalon tungod kay pinanggasab ko kaayo niya. Wa gid ko niya pasakti.
O kung usa man gyud mamahimo kong kapalaran, bugtong Diyos na lang ang nasayod. Dini na lang kukutob, more power sa RNN.